Thank you for your goodness and for your blessings over us. Thank you that you are able to bring joy to even the toughest of times, strengthening us for your purposes. Thank you for your loving love and care. Thank you for your mercy and grace. Thank you that you are always in us and will never leave us. Thank you for the incredible sacrifice that we might have freedom in life. Forgive us when we don't thank you enough for who you are, for all that you do, for all that you've given. Help us to set our eyes and our hearts on you afresh. Renew our spirits, fill us with your peace and joy. We love you and we need you this day and every day. We give you praise and thanks, for you alone are worthy. In Jesus' name we pray. Amen. Amahan, nagaampo kami.
na sa mga daig din di sa Mindanao at tunay bagyo ni Ili Kabuntag. Libuna siya, huwag ihatag kaniya ang langitlong kaalam. Maganda ba ang matagkasing-kasing sa imong pangalan na niya karong dini, aron sila maandap sa imong mga higyan. O Diyos, maluluyan ikaw, may lumaon ikaw, duga ang among mga paghangyo niinig sa iyo sa kabuntago. Nagaampog kami, pinamig sa ngalan ni Jesus, among Ginoo ug manluluwas. Amen. God answers prayer in the morning. God answers prayer. Kami sa mga pulong na among pag-aamitan. Kinita na ang pinaamitan.
sila sa kalipayan ng paamin ka na doon sa ating Diyos. Grabe yun ka maayo ang apagbuhi niya Diyos. Taliwala sa pagsulay. Problema o kapagsasakyan. Apan, ang Diyos ay nag-iyan ka sa matagaan. O nga, ipaamit ang matag-usa ka na ito na makabot yung hihingi na malipay. So, amay na dito na ito ang atong buhi na Diyos kung sa iyang pamaay. Karoon po tala, ang atong adlaw na pag-aamitan ay si Jesus ang atong kalipay. Sa unsa ba ang mabutang mayroon nato si Jesus sa matang palipay? Inaagi ba sa ihang hugma nga siyang naliwas ka nato sa atong dakong sala? O pinaagi sa kalina ang kaing pamit sa ato? My brothers, sisters in Christ, mangutan ako, si Jesus ba ang imong palipay? Bilang ko sa kayo, parang anak ko, si Jesus ang aking kalipay. Mahitungod sa iyang hugma panako na iyang gipaamit sa matag alam. Rason nga nung kalipayo, paghaksay ka nga, ang pagpuyo ay kanina. Pero bago nako, napila ang kalipay, diha sa Ginoo. At ito yung mga pagsulay niya ni Abad na nawa na ko lang ha. Kini mahitago ka na ko pero tungod sa iyang bugma o kaluhoy. Iyak kong di ubanan. Wala ko gipasan ka. Sa dihang nakalitawas ko sa pinaabi sa iyang tapang, nagpabilin ako malipayon o magpabilin sa kayo. In His love and favor, I experience joy. Maokin niya ang rason, anong magbalipayo kita, may tungod kay nalampasan na. Nalampasan na po ang ating inatubang malupang-tubang sa ating kinabuhi. Inaagi siya ang mga ulit. So, karong buntaga, tubuti ako nga pagbasa ko ng kulong sa Biblia gumikan sa Philippians 4:4. Rejoice. Rejoice in the Lord always. Again, I will say rejoice. Kini nga bersikulo, ako nga relate ka din sa kahintang Paul sa mataan na ato sa Christopher. Taliwala siya ang nalusa, nagpabilin siya niya sa Ginoo. O, anaas sa kalipay, ang iyang kasmikasmi. Mga kaibsuunan, kita nasayod ba kita? Kita nasayod nga si Paul na sentensyahan kaya iyan ginamaangkit ang kulong sa Ginoo. Kung nakulong sa tanga na sa prisuhan, kanunay gawas sa iyang baba, ang kulong na joy. Nakapamutan na ba kamo ng kadungay gagawas sa iyang baba ang kulong na joy? O kalipay, samtang anaayo sa prisuhan. Samtang anaayo sa prisuhan, si Paul, 14 times niya dito, joy. Kung kita na sa sitwasyon ni Paul, marito pa ba na ito ang kalipay? Mapaabit ba na ito na kita nalipay? Na inyong kini ni Paul, dili pa ito mo at kay. Adaan sa maayong sitwasyon, tunde
dili. Gawas kini na magpulong sa iyong baba tungod sa kalinaw na anaakan niya. Gumikan sa akin. For this reason, we can declare, rejoice in the Lord always. Again, I will say rejoice. The question is, how can we also experience this joy in our lives? So, unsa na pamaagi pa makasinati o talipay sa ating kinabuhi? Pinaagi sa iyang gugma o kadagaya sa iyang presensya. Nga sama ni Paul, na namalama o kasinati na hapit na ang Ginoon o siya ang may kontrol sa tanan. Ako ba? Ako ba ang bahag pistuhan ang kinabuhi ng mga tabang pa nato? Nga masinati o na suluran ng kapalipay ni Kristo. Mauwa ang pinaagi niini, mas lalong mapagbati, lalong mapagbati o kalinaw niya sa Diyos. Siyempre, kinikritado kaayo sa akong mga pag-ako kung andam na kita na itugyan sa Diyos, bisan sa kahintang nga anaakan nato. Kung kinsa o kung unsa ang tabo sa atong kinabuhi, mahibo nato nga kalmado sa katapusan. Nahibalaan na ang Diyos ang kontrol sa tanan. Muabot ka na ito.
pabilin ka ba pagayon kita? Sama sa gibasa ni Paz, akong pagbasa ko nilin, 1:15, kini mga buta, bisulti ko pa ninyo araw ng akong kalipay ng pabilin niya. Huwag ang inyong kalipay kung mahigit. Kini, nagatudlo ka na to, ma. Mga anak sa Ginoo, pagpabilin kita dahil diha kaniya o mas makita mas kusog pagayon ang foundation sa atong pagtuo o pagsali. Suon ko kung aduna ba kita'y problema. Mayon ba lang ito kini nga hindi na tayo pwede kami mamalipay. Sa mga unsa ba sa mga tamay na ito nga kita malipay. Sa anak, sa kung unsa ba nga na sa ito karon sa mga buta o unsa man. Bisan kita o sana sa problema mga akong kinahagian. Pwede na ito ngayon nga kita nilipay. May tungod kay ang Ginoo iubanan kita o sa akong problema mga akong kinahagian sa manipod. Maingon na ito ha. Ang kining problema, maagira kayo, huwag mawala. May yun ako, nakaligay na ako, nakaligay na ako. O, pinaagi sa pag-uban sa Ginoo pa na ito, kanino, makaya na. Sama ni Paul nga magtotoo wala siya nagpadala sa katong trahedya nga naglino sa Pisuhan o wala siya nagpadala nga paano siya makagawas. Paano niya matakasan ito ang trahedya nga nahitabo dito ang sulod sa Pisuhan. O sa kanya ito, dili lang kayo si Paul nabalama kundi ang nagabantay kay Paul nabalama siya nga base makataka si Paul kay huwag makataka si Paul. Pwede sa iyahawa nga balik ang parusa na dapat ni Paul. Busa si Paul nagpabilin dito sa Pisuhan habang katong matrahedya is nahitabo. Si Paul ginalito ang period ang kalipay 14 times.
14 times kinalito ang people ang kalipay. Bisan pa, may ina ko kini. Dili na gayud maayo. O sobra na gayud ang iyang ginaagian. Bisan pa sa iya ang pag tuo pag share sa pulong diha sa Ginoo. Siya bisan may gihimong sala daw ka ikulong kay siya. Kaniadto bawal kayo i-share ang pulong sa Ginoo. Kay o kini kay o kini mo i-share pwede ka makasuhan or patyo. Sama ni Paul. Si Paul ikulong mahitungod kay i-share niya ang pulong sa Ginoo o nagpabilin siya diha sa Ginoo. Igsoon ko, bisan pag bawalan man kita o di man kita sugtan na magsimba kay ando namang gayon ka na ito, ma. Dili sugtan sa magsimba, dili ang simbahan, kay gusto sa atong binikanan, musunod sa kumun sa religion, ang ilang pag-simbang. Suunan ko, kahit suunan ko, dili religion ang magluwas ka na to or ang magbayad sa atong mga sala, kundi ang atong pagtuo. Sama sa pagtuo ni Paul, nagluwas ka niya kanya itong trahedya na napangitago. Tungod sa pagtuo niya sa Ginoo, giluwas ka niya. O sa o kung kita pa mahimong si Paul, bisan pa di magsugot ang aking ginikanan, magsimba na dariya. O bisan pa di magta sugtan na magbisita sa lahat simbahan, magpabilin lang gayon kita diha kaniya. Si Paul nagasimulay siya as para ako si Paul nagasimulay siya na isa ka bato bato malikon o wala kayo nagpa inad sa kung sa maot kaniya, wala kayod siya nagpapili sa kung sa buhatan kaniya sa mga gabantay kaniya. Si Paul, usa ka dako pagdayag diha sa Ginoo. Akong asa nagpabilin o nagmali kaisunan ko sa bisan din sa paimabot ka na to. Magpabilin kayo kita mamalikon. Sa
malipod diha sa inyo. Pinaagi ba sa pag-ampo lang sa pagsimba sa matag-adlaw? Mga kaisunan, magpabiling kita, magbiling natin tungod sa pag-simba o pag-ampo. Magpabiling kita, malipon sa pinaagi sa pagtuo o pagsaligya kaniya. Kaya kung wala kita'y pagsalig kaniya, wala kita'y pagtuo, kinita na nga naaka na to, mahawas lang. Kinita na nga naaka na to, dali mawala, ilabi na ang atong pagtuo. Kung bilhin strong ang atong foundation sa pagtuod niya alat sa Ginoo, kining butang nasa kanato, kining butang atong binihibo sa matag-adlaw, mapagdayag niya alat sa Ginoo, mawala kini o nga dili kung nga dili kini mapabili. Mga kaisunan, ang atong pagtuo sa Ginoo, wala kayo ibayad. Wala ibayad sa madha ni Paul, nga kung asa, free siya na magtuo, free siya na magdayag, magpasalamat. Magpasalamat sa atong buhi ng Diyos. Free siya kung siya ang buhaton sa pag-guide niya sa Ginoo. Kay sa bisan sa mga ang atong kaagian, sa bisan sa ang mga trouble, ang atong mahimo, kung adun na tayo pagsalig niya kaniya, kini atong pamagay kagayod sa pag-ampo, kini ato alagay yung ihatag kaniya, ino lang kayo dito, ma. Ako, ugang Ginoo, ang kalabasan na is success. Success kung asa magmalampason ang tanan, magmalampason. Kay nahimo ninyo to duha o uban ng Ginoo. Nahimo ninyo to na adunay pagsalig kaniya. Kung ang tanan butang lang kayo din mo sa Ginoo o uban, pagsalig niya kaniya, wala lang yung pagbili mag-work ang isa ka bagay kung ikaw naga ginabutan lang kayo din mo sa Ginoo. Dili mahitabo kung sa gusto din mo mahitabo sa inyong kinabuhi. Sa kung sa bagay ako gusto mahitabo, o kung kita kauban ng Ginoo, o kapagdayin ka niya, mahimong malampuson ang mga butang atong gusto mahitabo. Mahino na ako nga na kaya na mo. Kaya na ilako.
kay pwede may lapas ang mga buta nga gusto na to malabasan. Soon. O kung kita na problema sa usa ka buta, kaya kinahanglan ng gayon na to. Ihatag na to hindi kariya. Sama sa pagbuhat ni Paul, nga nagkatakagayon siya. O sama siya pagtuo, kauban ng Ginoo, ipasadaan lang nila ang mga mahipago. O kaniya ito, ang buta nga nahipago, nilapasan na gayon nila kauban ng Ginoo. O sa pagbalik ako, nagabantay niya kay Paul. Nalibay siya kay, nakita pa gayon niya si Paul o wala gayon, mga wala gayon nagtakas o nagunsa. Nalibay siya kay si Paul, nagpabilin. Diya kauban niya, kauban niya na nakulong. Sama ka na to, magpabilin pa kayo kita o nga mas mag-ligon. Kauban na nga itong pagtuo o pagsalig ka niya. Soon, sa mulabay na year, maingon mong gayon na ito nga, dagan kita yung problema nga nahagian. Dagan kita na sinati, dako man ito ang gamay na problema, na ingon na ito nga sa pagkahuman ka, pwede-pwede, na ingon na ito nga, na kaya na ilang ito, kauban na nga ang kauban ang pagtuo ng Uyas Ginoo. Na kaya niya lang ito malabasan, mahuman kini nga year nga nahimo na ako nga malabasan ang katuong buta. Sa pagsugod o sa pag-start sa bulan karong January, may unang gayon na ito nga, adunay kita yung mga bagong problema. Mas ato ilang taon, kung unsay possible mga hitabo, o kini, nga ato baon, o kung ipilang gayon na ito, katong mga problema, malabasan din na ito. Sama nga nalabasan niya po ang itong kahedya nga nahitabo dito sa Kristuhan. Igsoon, atong mag-una-una sa bisan lang sa pagayon ni Tabo, sa bisan lang sa bayatong matuba, dako man kini o gamay, mag-angko lang gayon kita, sama sa kantama, why worry when you can pray? O, diha ang nagpakita na, ano pa ba nakata
nga pwede naman dahil kita magdaidiya sa dino. Pwede naman dahil kita mag-ampo. Aron nga mahawas kini mga problema o mga troubles na itong magdiyan sa pinabuhi. Pwede na kayo kita magmatubang sa itong mga problema o ba na itong buhay na Diyos. Diyan natin mayroon na ang goodness sa Ginoo na nag-work, ang kamaali niya, nagkapalibot ka na ito, wala kayo kita ginakasalan. Bisan pa, gusto kita pa, makakasala ka iyong mga anak. Anas niya sa atong tupad, nagpabilin. Bisan pa, adunay mga adlaw na may unta, kapoy na kayo, bilhin na nakakaya. Sa school man, sa banay, or sa mga problema nga ato ang nagiyan. At yun ay problema nga mabalikin ka na to nga di na to murag, di na to nga kalimutan, pero at yun ay ginaingon kung ikulong mo yung sarili sa bahas na imong nagiyan wala ganyan yung tabok kanino. Walay rin ako sa inyong sarili, nag-aim ka nga. Ma-okay na ko. Ma-unta, ma-okay na ko. Unta, malakasan ako ni. Pero kung nagpabilit pa ginamit ka sa positive mga mistake, positive mga problems, wala ang tanan, di mo nga ginaim. Murag wala lang ito kayo. Nagpabilit ka ginamit ka sa buha mga problema o huwag nga kita, huwag kong ikulong na ito ang aking sarili dito. Huwag kong ikulong na ito ang aking sarili dito. Wala na ito kung pabuta ka. Bago. Piliin mo ba ikulong sa itong sarili? Ay, nakaya lang ako. Bisan pa. Dili na ako madawa. Nakaya lang ako kalimutan. O, pakainit ka ha. Thank God kay iubad ang tuli mo. O, kung ang aking mga problema is iigil mo na ito sa Ginoo sa praying man or sa butang na unsa ang bigay mo, pwede ba na ito iigil sa Ginoo ka? Lord, ikaw na bahala eh, hindi ko na tabagi ko na makaligtan eh. Tabagi ko na masurpass na ako kini na mga problema. Tabagi ko na magbalik ako at magpabilin ka kanimo. Tabagi ko madali na kini problema dili makapili ka na ako kung dili maka pahawas ka na ako sa mga pahawas sa akong pagsalisi ang kaligo. Pag ang problema, kung balik, kung buhawa ay gayon, sama sa balod. Sama sa balod. Bubalod. Tapos mahapsay ang gaga. Muna na gayon yung atong problema. Na doon ay maawa. Kung buhawa gayon. Nagtungod kay kini at ako ang ginakasanggan na rin ako. Tungod kini, ayun na kita pagsalig sa dito. O, katong ba mga problema na wala? Katong ba problema ako ang surpass? Mga kaisunan ko, let things na mahitabo.
nga nagawork good nga katong nga imong palabasan. Thank you.
Diyos nga mao'y among maglilingkod. Ikaw lamang ang Diyos nga nagatagad ka namo o nahibalo sa tanan namong mga problema. Tanan ang among kinaatuman bisan pa ang umaabot. Salamat sa mensahe nga among naduog. Nagapahinumdum ka namo nga ikaw naglihok sa mga kinabuhi sa imong mga anak na gitawag susama ni Apostle Paul. Nagapanginaan kami nga among makuptan o maangkod ang inaiya na magpabilin na likod niya kanimo tungod kay ikaw ang among kusog, ang among kalikod. Panalangini ang among mga buluhaton ni ini na adlaw kung sa tanan na among mga palikaro ikaw ang magpanalangin. Ubali kami sa among pagpamauli kung natimaya at kung dumo anaanagihan kanimo pinag-isalanan sa Amahan, Anak, at sa Espiritu Santo. Amen.